mga bayot. Buntag na diri sa mua maayong paglantaw sa kong video mga bayot. Mag-video ko karong adlaw kay nang gawas meet duha sa ko ang bahandi day tulo sa akong bana kauban. Ngit-ngit na din he. Naay aksidente diri mga bayot. Lantawa din sa akong karaplinan. Naay nagbangga ang mga kabayo ba. Bitaway nagbangga ng mga kutsi din ha sa karsada mga bayot. Walang naay pulis ga traffic sa unahan. Dayon mag-storytelling ta karon mga bayot. Ubanon ta mo sa amo ang pagpanglakaw din hilagi kay hayag pa man din sa amo ang yagian kay open pa ta ng mga suga sa poste ba. Nantawan ninyong bulan no miningon nakuha na kog moon, mami moon. May paning bulan bisag katong ra hayag pa. Ako anak ko. Yeah. Say hi to my video. Say hi sa ba? Hi. Say hi langga. Hi. Langga, say hi langga. Hi, pero gato bang sa karsada ang mingon og hi. Akong napalong mga bayot kay nakatagbo na mo ang barkada ni Harot ba. Napoy asawa gadala og giro gaguyod-guyod og giro. Dinay manggod sa ila murag ang ilang iro murag balaan ba. Guyod-guyod siya kay yapong gipagawas yang iro. Then dahil siya gistorya mo na akong giputol kay imo ko na sila ganahan og mag-film bitaw dayon ma-film na ilang nawong din as sila ganahan ma-expose ang ila ang kadagwayan sa kamera. Dili ta dapit mga bayot kay minhayag ang ako ang alumom nga nawong. Dayon naabot na mi diri sa Pikas Kalye mga bayot, dili ra kayo ngon og kuan. Ngit-ngit na diri dapita kay alauna na manggod sa kadlawon. Pero nanggawas kami sa tuwa alauna sa kadlawon gahagok natong lubot pero diri wala man. Wala ko niya mo ang driver gipasugok-sugok aning kadalkal-dakalan. Pero kere ra gihapon. Kering nasa akong luyo kana eskwelahan na sa mga bata. Kanang mga kuan pa ba? Og sa tuwa pa mututoy pa sa inahan. Eskwelahan kuno na sa bata. Miningon ako ang kapikas sa ilo nga iya pa eskwelahon si Karina. Iya ang ipa-enroll kuno. Jesus Maria Josep og mga eskwela mi ani. Unsa kan di ba kani malibang sa Pampers man siguro lahi man gud sila diri mga bayot kay 2 years old magsugod og eskwela ang bata o ganahan ang ginikanan nga pa-eskwelahon. Pero ang normal gyud nga bata pa-eskwelahon nila diri 6 years old normal nilang pa-eskwelahon nilang mga bata. Pero og ang inahan gani way trabaho then ang amahan na saktong bulsa pa-eskwelahon nilang anak og sugod 2 years old. Pero inigsulod sa eskwelahan di pa napagamiton og lapis ug ballpen kay unyag malubaan ng classmate og ballpen ng mata na moray pagkabuta. Ang kuan ang ila ang mga tapik-tapik ng mga square, circle, dayon kaon. Then ang inahan di makasulod sa eskwelahan. Magbantay ra sa gawas kay naay tigbantay sa sulod. Then libres talag kaon. Hiningon ako ang kapika sa ilong ay ako nang pasudon si Karina. Uli na mo. Nandiyon ako og di ba ka na maghilak? Sa dili lagi na maghilak. Sulayan na to pa eskwela din mga bayot. Og unsa poy klase sa ila ang pagtratar ba sa mga estudyante. Trata. Astilan nga to ang mga words lagi ta babe. Yan. Dan ako i-share ninyo mga bayot ba. Huwag ko kakita din hiog na ay 16, 17 or 15 nga gaguyod-guyod og bata mga bayot. Nga kanang naangkan na ba? Kay ila magong mga bata din ila ng mga idara, mga teenage nga edad napa sa sulod na sa balay. Dili manggawas-gawas, dili magdisco. Dayon ang ila magong mga kuan dire, ila ang mga bata ba inanang idara og sa saging pa gipang tanugan pa kay hilaw-hilaw pa taman og 30 ang mga babae din hewa paghay na ngamin nyo kay mga babae mga dire pilian kayo dili siguro tanan pero kasagaraan jud tamilian dahil ang mga lalaki po nila dire tamilian ug ang babae gani og ang babae gani way na human dayon
way kakaya ang ginikanan, di siguro maminyo. Abot lang kapon sa uban, pero base sa akong naobserbahan na ning duha na ko kakagupa. O sa ako ang twin sa ako ang bana. Magbase siya sa itsura mga bayot, magbase po siya sa background. Tawar ko na ko anak ko. Shop na siya mga bayot o karang nasa kong likod. Ang mga shop din na ay 24/7 mag-open. Pero una na mong gipuyan na tong ni Aging ang mga pagabot na ko dire. Ang mga shop dito close na alas 11. Pero din sa city nga mo ang gipuyan karon 24/7 ang ilaang mga tindahan open. Kana siya drang mga building mga bayot, kanang mga building nga din na. Dili na balay dire. Eskwelahan na ni Harot sa una. Og sa Harot pa pito ka tuig kuno siyang eskwela sulod-sulod ana mga building nga. Ambot nga lang nahimong pito ka tuig nga. Grade 1 tama grade 6 unom ka tuig ra man ta na basig na siya gibalik-balik ang mga extra nang eskwelahan na kay nahimo mang pito. Unong may dinhi mga bayot kay palit ako ang bana diri sa tindahan o chips, palit siya kalan sa ako ang anak. Kung anak restaurant na siya mga bayot din pero wa na yung mga tawo, wa na yung guest. Gi-close na siguro ni. Kasagaraan lang kanon diri pizza gyud. Pizza, burger. Talagsar ka na bukahon og mo order og kanang kuan rice. Hi. How are you? Karine, how are you? I'm fine. How about you? Kita imong branak. Langga. Akong anak nantaw sa yung shadow. O papakam na. Nawigo na. Do you want to eat chocolate? Okay. I give you. Wait for a while. Kaniya kung anak mga bayot, maskin pa og kada adlaw na siya pakanon o kada oras siya pakanon og chocolate digid na siya sumhan basta chocolate na. Palitan jud ko mga bayot o Doritos din na apoy pakapin nga juice. Nakainomdom ko sa una ba nga akong snack Uwishi dayon atong partira nog ice candy nga galabi ang ice kaysa sa goal. Pero lami na kayo sa unang kalanon na manadjugaon mga bayot. Pauli na may kay nuli na ang kaluha sa akong bana kay hubog daw kayo. Gikan sa iyang friend dito sa bukid. Dili ay walog bukid ha. Ang bukid nila din kay pareha dato sa kuan ba? Sentro. Dito sa iyang friend kay nang giinom and relax karon perting hubuga ko no, nanawag nga ako ang ugangan nga unsa ko naming orasa muli. Pauli na may, dami punta iburoy-buroy aning kadaplinan kay gamay ra kayong tawo, way daghang manglantaw o way daghang manglantaw ba. Sabukan kay ko og kuan daghang manglantaw kay murag karon pa kita og nawong ba. Nasudan siguro inom tong ako ang kagupa o sa mga bayot kay og may istorya gadaghan ang katawa. Gamay na kayo ang istorya. Inana na siya basta daghang mainom. Relax na kayo. Langga ni mami. Day. Langga. Very good. Kung ba namin ingon siya ganina nga muban nung ta siya. Dayon ginana ko og uban ay naguli ha. Awa siya kadayon og uban oy kay kanang ginana gani ko may istorya. Kanang pinulusop po ba? Ino na ko paubanan pati kag sarina. Kaya niya mahugaw ka. Ina siya mo ato pero mingon na siya mo ato ko ginana importante mingon ko gadto pero galing mag inom sa barkada ay nya layo kayo nya mag-drive og kanang sakyanan inod gina ko mo na nagkamatyan lagi ninyo sahay maminaw man puno sila pero gadaghan lagi ang tuman mo lahi ang pagpaminaw naglingi-lingi ko aning karaplinan kay daghang mga India karon diri sa among palibot mga bayot. Daghan magug kayong guys eskwela diri mga sa laing country ba diri guys eskwela.
ambot og ganong ganahan sila diri ng eskwela. Lami magud po ganin lugar og Torres kay safety lagi kayo. Unsa ra ro orasa o magalas 2 na. Pero wa jud ka kita og singgit-singgitan kag ali sumbagay ta. Wala diri mga bayot eh. Safety kayo lagi diri. Kanang siya pa ako giganahan mga bayot. Dira may palit ganina sa nina ni Karina. Kanang yang gisuot karon o kalo lami kining siya pa kay kuan ba bisag mahal lami og tila. Kabana kag sa puton ba naglalis pa siya kay palit siya coke dinha mga bayot oh. Kanang tindero ha. Lingon siya og na ay kay ang gipalit nga coke sa kuwang bana. Katubang coke nga nasa botelya. Ingon akong bana og kanang pila kuno ingon ang tindero og kanang mahal-mahal gamay. Ingon akong bana nagpila man. Sa ginana, isa problema ana. Ingon niya ron matay mga bayot mo na di ko ganahan lagi og ingon siya og mag-open ko daw siya og shop sa Pilipinas. Di na nako og kanang susog mag-open kag shop sa Pilipinas. Isa ra isur ka kadlaw gyud nabuksingan nakakawa kay pasensya. Ina na ako og lahi gyud kay ka modala og customer dito sa amua. Dapat sales stock dayon kuan pa kayo kanang half side kay mo istorya ba. Siya din hindi mga bayot eh. Sis kanina gyud ko ang kagupa ba. Kada murag sulom. Kada kita og barkada makikistorya. Buhunong kapot mi. Yun sa nang orasa mi makauli lagi aning mabot mi sa balayan eh. Kay daghan pa siya kay amigo ba ginan lagi na akong gabi mo dagan ka og kagawa ani inyo ang barangay o ani inyo ang city makadaog gyud ka. Ingon siya og unsay kagawad ko asabta na lang na kay pa-translate na pud ko nimo di ko kabalog unsay kagawad o official o konsehal baka gilan ako aron. Una magkatawa ni siya na ako sa hay lagi mga bayutoy kay daghan kay kog mga ulog-ulog niya ba. Atong ilabay ni nga to ang sobrang chips mga bayot. Kay makita ni sa ako ugangan, mangutana dayon og moingon day na siya mga bayot. Og mo na magsakit ang kuto-kuto, magsakit na ning nana kay sikaw og chips di mo kaon og tarong og kalanon. Man daghan kay sakit-sakit makaingon mo gunin siya na ako og bata pa ko ba. Daghan kayo og kuan. Daghan kay istorya, mga sitsiburitsi. Inana na siguro ng tigulang ay mo nang usahip sa daan ako ay bahala mo yaw-yaw ka din ha. Usay tubagon po na ako, usay sa daan. Abri pa yung tindahan, oh. Muna yung tindahan, mga baligyan yung mga ambot, halinan baka ni karong adlaw. Ibili na namo ng car din ha sa iyang tindahan, mga bayot. Yan ang isulod dira sa tindahan. Magbakla raming Karina, padulong sa amuang balay. Amuang balay, murag nakapangangkon, murag nakahatag sa kabuklan siyang wara bagyod nakadonate. Look at mami. Nak. Pabaklayan sa nako ni akong anak mga bayot. So diri na nako humano na ko ang video mga bayot. Salamat sa iyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel and see you tomorrow. Bye bye. Si babay lang ga. Bye bye. Very good. Si bye bye my love. Bye bye.